giganahan ka rin pagkuyo anim na nga berting. Huwag talakito og naw. Oh, lupi pa yung naw sa butiti berting. Taon ni mo, dako na naman tiyan. Linag pang kung ato ragsoy sa sabaw nagalangoy-langoy ginlaktan. Ay, salamat yung taon sa Ginoo. Kaya halinan pa dyan ko sa unahan. Hala, buenas. Kay nay magtiayon. Basig sila na dyan makapalitan niya kung kay kay murag bagay sa babae ba. Nga bagay po sa lalaki ng kaning t-shirt. Swerte. Ako atuon. Akong baligyan sila ani kung kay may nalak na ako pangpalit og pagkaon ni Berting. Nay, makakaon siya lami. Para di na magpabadlong sa kuha. Ako atuon. Para agianan dia kita. Ay ma'am, sir, basta ganahan mo kukay ma'am. Ako kukay ni ma'am. Nindot kayo, selective ni siya ma'am. Sir, bagay yung kinis imuha sir o. Mabagay ni sa imuha po ma'am o. Kani ma'am sando ma'am o bagay kinis sa imuha po kayo. Nindot kay kaglawas ma'am. Perfect kaayo. Masisir po ma'am o. Nindot ko kaayo lawas ma'am. Sir, basta ganahan ka sir. Palitin ko sir be. Dili lang sa Sila sir, palitin ko ni ukay sir. Maluin para mo sa kuha sir. Uy, may nakon tang palitin pagkaon sir ba. Kapay ito bugas sir. Ugsudan. dili lang sa Sir mi. o. Dili sa mi. Ang ngayon kay kaani ma'am. Sige na ma'am B. Kani ma'am po. Ang ngayon kay kaani ma'am. Ikaw? Oh. Ikaw na Berting. dire. Naku sa mga Berting. Sakpa na dito sa pinuot. barko. Ha? Oh. Ebidensya na ni Berting nga nagkuyog mo duha. Unya di pa jud mo mangamin sa kuha. Di pa jud mo manukan sa kuha. Di pa jud mo manukan nga. Ikaw ang iyang babae? Ha? Napay mo naw? Napay mo naw hastang Nimpatol ka ng talakito kog naong Berting? Ha? Nimpatol ka ani? Ginawa yun? Ginawa yun? Sige, panghawas ang balang tigulang. Wala na! Una, nanginaway ka sa kumpara ng tigulang? Unya, nagpusa mo ba dire? Nagpusa mo dire? Awan ni mo. Berting! Wa ka giluot aning nga naong Berting? Giganahan ka rin pagkuyo aning naong nga Berting? Huwag talakito kog naong? Oh, lupi pa yung naong sa butiti Berting? Taon ni mo, dako na naman tiyan. Wala na mo, yan nga nagdako na. Panaway sa kuha. Hoy, day! Ayaw sige saway-saway. Awa Berting oh. Naira na imong Isog bana. imong babae Berting. Basta isog ang Dili sa babae nako. Musukol Berting. Ikaw Musukol. ra may nagdanaw diha ng barko diha na atlan na nimo ari nimo. Hala, ikapila naman muna ko naabtan Berting nga kamo duha magkuyog. Ha? Unya karon, mulimod taong duha? Unsa may gusto niyo Berting? Itagak na ko ning babae nimo? Ha? Karong niya karong. Basta isog ka Berting. Mulakaw ka. Asa makapaingon? Dali. Asa ka paingon? Panguli ko sa imo ang bana at mulak ako. Panguli ko ito, panguli mo. Panguli